gasoline station. Nagpagas ng mga kalaagan, pero ano ko nga, nakabili na kang taka. Pasinsya rin na niya, panawan na to, kung isa yung reaksyon mga kalaagan, prank na to, prank. 5 minutes later. Nakakita na ko gasoline station na rin mga kalaagan. No? Target locked. Premium na daw, regular. Premium ma'am, Pila? full tank. Okay. What's up, ma'am? Ya, ano kung pitaka, ma'am? Seriously, what the fuck are you doing? Ya, ano kung pitaka, ma'am? Saan ni, ma'am? Kasi mo ba? Wala diri. Saan ha? Wala niya, dako untuk pitaka. Paagyan ni mo. Wala yun. Sila tanan ta, ma'am? Ang si paagyan ni ma'am, nagyaan yun ang pitaka. Bata, layo para ba ito mo, ma'am? Malabuyok pa man, ma'am? Stop it. Get some help. Lagi pamalaw na doon na pitaka na ito. Ang saan mo niyo, ma'am? Biyaan yun, ma'am. Malabuyok pa yun, ma'am. Layo. Magtay, karoon to ko bantay. What the fuck? So, pwede na, ma'am. Mangayo kong number nyo. Padalang ko Palawan. O, unsa? O, picturean ninyo akong ID. Unsa man yun, ma'am? Ma'am, prank ito, ma'am. Vlog ron, ma'am. Prank ito, vlog ni ma'am, vlog. Vlog na diya, kinispinoya ra ba ko? Simple kayo, tinong. Uy, kwarta, magpapalala. Nakulbaan ka, ma'am, no? Walain ako lang. Pasinsya na kayo. Vlog ron ito, ma'am. Pila tanan. Pila yung bayaran te? 172 na dito, bayan mo. Pasinsya na, ma'am, vlog ron. Magpadala kang Palawan, 172. Nakulbaan po ka, ma'am, no? Wala ko kulbahi. Oy, problema, may kusaon na mo na pagtapos. So, pwede ra dyan yung taplan ba? Ang tapla na mo, nababibitures eh, sa ibilin na imong motor, para muli ka rin. Ay, kabuotan. Naagyo dahil yung una ano nga, mataplan dyan dahil, no? Kapila, may ma-shirt na rin. Oo, kaya dili mo balik. Mo. Ay, Yun. maluoy, may kayo nagdala. Siya wala makulbain, ma'am, pero ikaw nakulbaan. Siya may nagdala. Naanan naman kong tapal. Ay, pwede ay. Tapal na mo yung kapatid.
Sus, luya ko din no. Ang adlaw. Yes. Kulang ra gyud og sus. Pasinsya na ma'am ha. Ma'am, hi lang sa aking vlog ma'am, hi. Salamat. Nakulbaan si ate. Nakulbaan yun sa ate. Nakulbaan yun sa ate mga kalagan. Sus, dili ko dahil lalim nila ang kaagi dahil mga kalaagan mo kay daghan naman dahil sila naagian nga makatapal sila. Uya po yung taon. Tingnan na kayo sa abong prank.